Patayng lawas sa usa ka lalaki napalgan sa kilid sa daan paingon sa man-made forest sa Campus 7 lungsod sa Minglanilla. Gituhuan nga gipusil patay kini sa maong dapit. Ani ang report ni Femery Dumabo. Dinhi sa kakahuyan sa bakilid nga bahin sa man-made forest kilid sa daan, nakita ng lalaking nagsulob og itom nga karsones og t-shirt sa sitio telepono Barangay Campus 7 lungsod sa Minglanilla. Adunay tattoo siyang tuo nga bukton. Matod sa Minglanilla Police nga mga tinun-an ang una nakakita sa patayng lawas pasado alas 7 ganihang buntag. Unang namatikdan kining nagpasad nga tulo ka kabhang sa mga bala nga gituang gikan sa 45 kalibre nga armas. Hinungdan nga usa sa gitanaw sa kapulisan nga gidala ang biktima sa maong dapit ug dinhi na po sila. Nabantayan nga may samadang ulo sa biktima nga gituang agi sa bala. Base sa kuan, nakadungog sila kanyang kadlawon og tulo ka buto. Nya nakitaan po ni sa mga bata di kaniya nga nay mga basiyo diha pag-agi nila mao tong i-report. Nya kapag-confirm na mo pag-abot na ko na adyoy kuan samad sa ang katong diri sa ulo dapit. Pasado alas 9 ganihang buntag, positibong giilasing iyaan ang biktima nga mao si Denz Adzil Zabala, 32 anyos, taga Tangkungan, Barangay Sambag 1, Cebu City. Matod sa iyaan nga katapusan kining nakitaan gabi sa ilang pamilya. Iyang giangkon nga tigamitan og illegal nga droga sa pagumangkon apan wa kini malambigit sa pagpamaligya. Ingon pud ang mangon siyang papa around 8 to 10 PM. Dito na sila sa mua sa mong lugar along the road ra nagduwa nagpiso wifi ba nagduwa og kanang online games. May gikon siyang mangon siyang papa niyang asper pa siyang papa sad nakit-an niya nga na siya koy among silingan. Ustisya jud mao ra gid na ang akong kahangyo no kinsa man gani ka ba man ko nga nay Ginoo na jud Ginoo hangyo lang gid ko nga ug namagi kay anak sad pamilyado ka naa sad ang imong pamilya bisag wa ni anak akong pagumangkon naa sad ni pamilya nga nagkinahanglan na niya. Matod sa kapulisan nga tanang anggulo ang ilang subayon sa motibo sa krimen. Susyo na sab nila ang mga CCTV camera sa mga establishmento gikan og padung sa dapit diin nakit-an ang patayng lawas sa biktima aron makatabang sa investigasyon pag-ila sa responsable sa krimen. Obani Godfrey Relien, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.